Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw maong atong morning devotional nga nag-uluhan. Kaluoy alang sa maluluyon, ug ang atong teksto makita sa Lucas 6:36 nga nag-ingon. Magmaluluyon kamo, maingon nga maluluyon man ang inyong amahan. Ang kaluoy may usa ka hiyas nga mahimo nga ipaambit sa tawhanong ahinti sa Dios sama sa gibuhat ni Kristo. Sa ingon ang tao mahimo nga mukupot sa langitnong bukton og makigsulti sa Dios nung gahom. Gihatagan kita og serbisyo sa kaluoy nga himuon para sa atong isig katawo. Sa pagbuhat niini kita nagpangabudlay uban sa Dios. Busa maayo nga kita mahimo nga maluluyon sama sa atong langitnong amahan nga maluluyon. Maoy kahimutan ko ang pagkaluoy, mingon ang Dios. Dili ang paghalad. Mateo 9 versikulo 13. Buutan ang kaluoy pagka makaluluoy. Ang kaluoy ug ang gugma sa Dios nagputli sa kalag, nagpatahom sa kasing-kasing, ug naghinlo sa kinabuhi gikan sa kahakog. Ang kaluoy maoy usa kapag padayag sa Dios nung gugma o gipakita ni adtong kinsang giila nga uban sa Dios nag-alagad kaniya pinaagi sa pagpandanang sa kahayag sa langit diha sa dalan sa ilang nga isig ka binuhat. Ang kahimtang sa daghang tao nanginahanglan sa pagpakita sa tinuod nga kaluoy. Ang mga Kristohanon sa ilang pagpakiglabot sa usa kinahanglan dumalahan sa mga prinsipyo sa kaluoy o gugma. Kinahanglan nilang pauswagon ang matag kahigayunan sa pagtabang sa mga isig katawo nga anaa sa kalisdanan. Himua nga sila nga nagtinguha sa paghingpit og usa ka Kristohanong kinaiya sa kanunay maglantaw sa krus diin si Kristo namatay sa usa ka mapintas nga kamatayon aron sa pagtubos sa katawhan. Himua nga ilang mahalon ang susamang maluluyong espiritu nga naghatod sa manluluwas sa pagkahimo og walay kinutuban nga sakripisyo alang sa atong katubsanan. Ang maluluyon makadawat silag kaluoy. Mateo 5 versikulo 7. Ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok ug kadtong nagabisibis pagabisibisan usab sa iyang kaugalingon. Proverbio 11:25. Adunay matamis nga kalinaw alang sa maluluyong espiritu. Usa ka bulahan nga katagbawan diha sa kinabuhi sa malimtanon sa kaugalingon nga pagserbisyo alang sa kaayuhan sa uban. Siya nga naghatag sa iyang kinabuhi ngadto sa Dios diha sa pagministeryo sa iyang mga anak, nagdugtong uban kaniya kinsa anaa ang tanang mga kahinguhaan sa universo pinasikad sa iyang sugo. Pinaagi sa bulahan nga kadina sa dili mausab nga mga saad ang iyang kinabuhi nabungkos sa kinabuhi sa Dios. Dili siya pasagdan sa Ginoo sa takna sa pag-antos o paginahanglan. Ug ang tanan ninyong kinahanglanon
igahatag kaninyo sa Dios. Sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Hesus. Filipos 4:19. Ug sa takna sa katapusang panginahanglan, ang mga maluluyon makakaplag og dalangpanan diha sa kaluoy sa maluluyong maluluwas. O pinaagi kaniya pagadawaton ngadto sa walay katapusan nga mga puloy-anan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among dalaygon makagahom nga Dios, salamat sa mga pulong among napatalinghogan niining adlaw. Inaot nga kini mo'y mahimo namong gabayan samtang kami nagkinabuhi sa matag adlaw. Salamat nga ikaw sa kanunay naghatag kanamo og paglaom. Kay kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.